Tanan nga negosyo, dako man o gamay, padayon nga nagapangita og pamaagi nga mapadako ang kita, mapagamyan ang gastos ug mapanindot ang dagan sa operasyon. Karon, gilantaw na sa mga nagkadaghang negosyante ang ilang mga naguna nga produkto o serbisyo, lakip na ang ilang mga bililong customer nga gisilbihan ug ang ilang direksyon sa negosyo. Ang resulta, daghan na ang nag-outsource sa mga buluhaton sa kumpanya, sama sa billing ug payroll servicing. Pinaagi niini mahatagan sa mga kumpanya o mga balay patigayon ug mas dakong atensyon ug oras ang ilahang mga nag-unang serbisyo ug produkto. Apan ang kadaghanan sa mga gagmay nga negosyante, dili nila makabot labi na ang mga anaa sa rural nga lugar kini mga payroll o billing services nga ginatanyag sa mga outsourcing companies. Ang mga kumpanya nga adunay outsourcing services kasagaran naa lang makita sa mga dagkong lungsod o commercial districts ug kasagaran usab ang mga dagkong kumpanya lang ang ilahang ginaserbisyuhan. Apan anaay maayong balita. Andam nang serbisyuhan sa inyong rural bank ang inyong kinahanglanon sa outsourcing services. Pinaagi sa Text Asweldo, usa sa mga bagong mobile phone banking services nga gipasiugdahan sa Microenterprise Access to Banking Services o programang MABS, mahimo na nga mudawat og payroll services ang mga rural banks sa ilahang mga empleyado ug sa mga empleyado sa laing kumpanya nga anaa sa ilahang komunidad. Gamit ang web-based wire service sa Globe Telecom, i-upload lang sa mga rural banks ang ilahang payroll list. Unya, madawat na dayon sa mga empleyado ang ilang sweldo ug allowances. Imbis nga cash, GCash ang ilang dawaton sa ilang sweldo. Ang GCash, usa ka electronic money service sa Globe ug kinidiretsyo nga ipadala pinaagi sa text ngadto sa ilahang mga cellphone, nga karon magsilbi na usab nga mobile wallet. Sa Text Asweldo, mahatagan sa mga rural banks ang mga kumpanya ug paspas ug mas maayo nga payroll services. Giubsan niini ang mga peligro sa pagkupot og dagkong kantidad o cash, labi na usab ang pag-andam sa tseke ug pagdumala sa payroll. Masulayan na sa mga empleyado ang kahamugaway sa pagbayad og utility bills pinaagi sa pagbalhin og kantidad sa GCash, gikan sa ilahang mobile wallet pinaagi sa text message ngadto sa mobile wallet sa mga utility companies. So before ang tanan sa among payroll lang, mas lisod mi, mas dugay gud kung sa wala pa ni sulod ang GCash. Kay mas magpapamiss teller, magkuha pa sa among deposit, sa withdrawal. So karon kiniabot ng GCash, mas nigamay ang among trabaho. Mas malisin siya, gumikan sa GCash. Sa Text Asweldo, makabot na sa mga gagmay nga negosyante ang mas nindot ug mas maayo nga payroll servicing. Walay pagduha-duha nga nahatagan na sa mga bag-ong mobile phone banking services ug higayon ang mga kaniadto nga dili makaabot sa mga benepisyo sa bag-o nga digital economy. Aduna nay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.